Daghan nato nga bisag sigig simba ang atong pagbati dili lang yapon haom sa pagbati nga nasinati sa mga santos, labi na gyud sa mga apostoles. Unsa may ilang gibati sa mga santos o sa mga apostoles, na nila ang walay katapusan nga katagbawan, lasting satisfaction. Naasad nila ang walay pagkausab nga kalinaw, lasting peace. O labaw tanan, naa nila ang way katapusan nga kabalaan, lasting holiness. Lingi imong tupad ing naa kaning tulok, naa kay complete sana satisfaction, lasting peace, lasting holiness. Naa wa parihata. Og nganong wa man ta katagamtam kay wa pasad ta kasinati sa gibuhat sa mga santos o sa gibuhat sa mga apostoles. Kana bang the personal encounter with Jesus. Unang kasagaran nato nagsalig lang sa atong nabati. Unang murata og kanang lusay nga sunod-sunod lang ba? Sunod-sunod. Ug asa ganing hangin, asang bawd, adto sad pilay, ana. Kay gasalig lang tas atong nabati. Ana kasagaran manimbata ingon dahin ari ko diri simba kay maining muwaling paria. Ana. Ari ko diri simba kay nindot ilang simbahan. Ari ko diri simba kay maini na healing, dali ratang maayo diri. Ana. Di ko mo simba dinhi kay batig naong ang pare. Di ko mo simba diri kay makaduka ang walis pare. Mura lang taga-pilay-pilay na lang ba? Laing lingi sa imong tupad ing nanganong ni amang kanisimba. Pangutana. Nanganong ni pabor-pabor lang. Ang tinuod nga encounter with Jesus morning nahitabo ni Nathanael usa na nis pa mga pamaagi. Gaduda siya, ang iyang hunahuna wa makumbinser nga naay maayo gikan sa Nazaret. Siya na bagoy maayo anang Nazaret, mao bagunay agianan sa tinuod nga Mesiyas. Wa na magdaghan og istorya si Felipe, niingon siya, ngari og tan-aw, come and see. Come and see. Kana bang kita unta do na taan ang attitude bitaw nga mubuhat ko ani tungod kay nasayod kong anhin ako ma-encounter si Jesus, anhin ako mahibalag, anhin ako mahimamat, anhin ako makita si Jesus. Nya kanusa man na mahitabo nga makakita kita Ginoo sama sa gibuhat sa mga santos, labi na sa mga apostoles o labaw tanan ni Mama Mary. Ang una ginatong buhaton ato gyung kalimtan ang atong kaugalingon. Mo na ingos Jesus, you cannot come to me unless you deny yourself. Di gyud ta kaduol ni Jesus basta ang atong kaugalingong gusto og mga pangandoy maoy nagdominate, maoy naghari sa atong hunahuna o kasing-kasing. Ikatulong lingi sa imong tupad, ing naunsa roy imong gipangandoy. Unsa imong gipangandoy? Og para gay nas imong kaugalingon, maayo ko sa akong sakit, makalampos og eskwela, mulampos akong sana kanang mga anak, makabayad ko sa utang, sa panauban, dili na unta ko sigihag yaw-yaw sa akong mama, di na unta ko sigihag supak-supak sa akong mga anak,
mausab unta ning utok aning akong bana, aning akong asawa, bisag unsa nala imong gipangayo para sa kaugalingon, you cannot encounter Jesus. Mao nang empty lang gyapon imong kaugalingon, kay ang imong na-encounter is your own self. Ang imo ra gyung kaugalingon, ang imo ra gyapon gi-entertain dinhi. Ana. Kalimti na tanan tuguti nga si Jesus maoy imong mabati, mo'y atong mabati. Mo na si Natanael nagtuon man to siya. Niya nagtuon siya kay bawo man gid siya nga why nindot nga magikan sa Nazaret, pero iyang gikalimtan ang iyang gitun-an og niingon siya, sige, akong adtuon og akong tan-awon si Jesus. Pag-abot niya dito, naadayon sila'y conversation. Nagkausap, ang Tagalog, nagkausap-usap, nagkaistoryahanay sila. Mao na to iyang encounter. Ilhan man anako ang nianhis misa nga naay-encounter ni Jesus kay inigsugod usually ang ilang mata mo. Sana, mulagsik ba? Pero kana ganing why encounter ni Jesus, inigsugod usually ang mata mo, piroy mo anay. Ana. Maunay dangatan. Ang uban mo hinguyab. Ana. Ang uban magsigig tan-aw sa rilo. Sig tan-aw sa rilo. Ana. Maunay akong ilhanan, pero naaga ni encounter ni Jesus, ang mata mo. Murabag mo ana ba? Mao to nga pag-ingon ni Jesus, kani maoy tinuod nga Israelita, ingon dayos Nathanael, nganong nakailamang kanako, nganong nakasulti man ka ana nako. Ingon dayos Jesus, nakit-an ti ka nga studios kay ka sa kaning scripture didto ilalom sa kahoyng igira. Kay mao man kuno style sa mga Israelita sa una, basta magtuon sila kasagaran, anha gid sila sa ubos sa dakong kahoy. Mao tong kit-an siya. Gidayeg siya ni Jesus, in short. Ingon din siya, Ginoo, ikaw ang Mesiyas. Kita din siya sa Ginoo. Ingon din si Jesus, nituon na ba ka? Kay nakakita na kanako, kay gisultihan ti kaani. Kung mosunod ka nako, mas makakita kag mas daghan pa. Mao na si San Juan, mao may nagsuwat aning unang pagbasa kaning gipadayag sa iyang pagsunod ni Jesus og sa pagtulun-an ni Jesus, labi na gid sa iyang pagpaningkamot, pagsangyaw, gipakita siya sa Ginoo didto sa langit, unsay nahitabo, unsay naong sa langit. Mo nang siya nagsuwat sa Revelation, Book of Revelation. Ug usa sa iyang gisuwat nga gibasa nato sa unang pagbasa, ang langit di ay na ay 12 ka ganghaan nga nagrepresent sa 12 ka tribo sa Israel, katong anak ni Jacob, apo ni Isaac, sungkod ni Abraham. Mo ba na no kanang anak sa imong apo, sungkod ba na? Wasan mo kibaw. 12 man to kabuk, anak ni Jacob. Mao na to'y nagrepresent sa people of God. Ang kada ganghaan gisuwatan sangan sa 12 tribes of Israel matud pas unang pagbasa. Apan kining maong syudad nga naggilak-gilak daw haspe, kanang bato nga mugilak murag diamond, naggilak-gilak sa kanindot, nagtungtong ni siya og napulo og duha, 12 sad ka sukaranan nga bato, lig-on nga sukaranan, og unsa man na siyang mga sukaranan gisuwatan sa ngalan sa 12 ka mga apostoles. Naapil na dito si Juan. Nya kay naapil mang iyangan dito, mas nadasig siya nga mopadayon. Sige kuno be, lingya imong tupad ing naapil ka dito sa langit. Naapil ka. Kay di ganita makonvince nga kining atong gibuhat
maapil ta dito sa pagsuwat dito sa langit, dili tingali adtong bato, kay special man to katong sukaranan, 12 ra man to kabuk, at least sa libro sa kinabuhi dito sa langit, maapil unta ta. Siguro unta ta nga kada nato buhat ani, naapil ta sa nalista ta sa listahan sa mga taong tuas langit. Kay kani man kong Book of Revelation nga atong gibasa karon, chapter 21. Sa chapter 20, basaha niya ninyo ha, kinatibukan ani, chapter 20 o chapter 21. Sa chapter 20 gibutang dito nga dunay basahon sa kinabuhi nya, inig-atubang nato sa judgment seat, inig-ukab sa libro atong kinabuhi, nasuwat ganing atungan dito adto ta dadon aning nagilak-gilak nga syudad. Pero ang ato ganingan wa masuwat atong libro inig-ukab, adto ta iiksa sa nagdilaab nga kalayo nga linaw nga kalayo, pool of fire. Ug mao na to ang gitawag og impyerno or second death. Mao nay nindot kayo nga inspiration unta nato nga adto unta ta masuwat sa libro. Bahala lang dita masuwat atong bato o katong ganghaan, kay kuan man to, representation man to siya kadto yung libro sa kinabuhi. Karon ang atong nasod nagkagubot tungod aning ni ang political chaos. Wa ta kahibaw few days from now unsay mahitabo, kay murag agresibo kaayo ang matag panig. Kinsa may nagsultis tinuod, kinsa may nagbuhat sa kamatuoran o sa hustisya o kaangayan. Unsaon pag-identify nato? Sayon ra kayo. Kadtong makapaduol nato sa Ginoo, kadtong makapaduol nato sa kabalaan sa kinabuhi, kanang maong buhat mo'y atong sundon. Dili kadtong makapalayo nato sa Ginoo or makapalayo nato sa kabalaan. Ug unsa may number 1 nga gauge para nako, kana gyung kwarta. Kinsa ganitong nagsigig pangitag kwarta o gahom dinis kalibutan, maunay magdaan nato ngadtos yawa. Kinsa ganitong mag-promote o hustisya, pangalagad, paghigugma sa mga katawhan nga labinas natong mga kabos o sa pagsulbad aning mga problema, labi na ning porti nagyong mahalas palitonon, shortage pagyod. Kana ang mga taong mag-promote ni ana sa pagsulbad, mauna sila'y padong sa Ginoo. Gilingya imong tupad. Ginaon sa ro imong gipangita, kwarta o pangalagad. Sige, pangutan ba? Naon sa ro imong gipangita, kwarta, pangalagad. Kay kung kwarta gani imong gipangita karon, dili pagpangalagad, kana nagsunod ka siyawa. Kay matod pa ni Kristo, you cannot serve two masters at the same time. Dili pwede nimong alagaran ang kwarta ug ang Ginoo. Muna ang unag yung requirement ni Kristo, kung mo sunod ka nako, biyae ginatanan. Ingkaw niya, Lord, wa na mi kwarta. Ang Ginoo ay kabalaka, ako'y tuburan sa grasya, more than pas kwarta ang akong ihatag nimo, kwarta o kabalaan nga di gyud mapalit og kwarta, kwarta o kalinaw nga akong ihatag nimo, kanang kalinaw di gina mapalit og kwarta. Karon dagko na kay taggasto sa binilyon ang kanang ilang gideklarar diha anang social media, na karon sige silang hearing, binilyon ang atong gasto, binilyon ang nangawagta nga kwarta sa panudlanan sa atong gobyerno, nangutang pagani para lang yun mo spend aning binilyon, pero why naabot ngadto sa kadaghanan nga panginahanglan, why naabot sa mga gigutom, why naabot sa nanginahanglag mga karsada, why naabot sa nagkinahanglag mga nindot nga mga drainage aron dili na unta mulunop
ang atong atong nasod, ang atong mga dagkong syudad. Way naabot ana kay napruibahan na sa atong katilingban karon. Muna muampo ta ato mga leader sa simbahan, sa mga religious groups o sa gobyerno, maghiusa ka ta, mga Pilipino, musunod tas Ginoo. Let us encounter Jesus, let us listen Jesus, and let us follow bisag lisod sa iyang mandate. Ug kung sa may mandate ni Jesus, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Sige, katapusang lingi. Ing naandam na kang mobaligya. Andam na. Maingon gani, ayaw sa. May pagkayawan on pa na. Na padayon tas pag-ampo, dili lang sa ampo lang, padayon tagbuhat sa mga butang nga gikinahanglan alang sa kabalaan. Ang mga apostoles nang lakaw nagtrabaho para sa kaluwasan. Kita sa dunta, human nato rosmisa, human nato paminaw, kamo mga online parishioners, manglakaw ta og mosangyaw sa maayong balita, pulong og buhat.